Wala. Lah, kuha. Nice one. Nice one! Lad ako kayo! Woo! Woo! Yes! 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 Thank you, Lord! Thank you, Lord! Sundang tayo! Sundang tayo ba? Yes! Thank you, Lord! Tago kayo! Yes! Woo! Tago kayo! Ah? Tawa na, wala mga nalipay lang. Grabe. Ayun. Woo! Thank you, Lord. Tulo. Grabe, nakuha 3 kilo. Sureball ko sa boss na, nagitin ko. Yes. Nakuha kayo. Tago kayo. Gago. Wala yung brief. Wala yung kuyog. Wala ni kakuhay. Isa na. Grabe kadako. Mga 3 kilo. Mga 3 kilo kuha. Ha? Dako kay nato muna no. Grabe ka dako. Ala, nag-video! Loy! Sureball ko! Atay gito ko dito! Nakagito dito, boss! Grabe ka na ko, guys.